Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Tate, wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po nyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higalang Biyernes og pitsa 5 na nining buwan karon sa Disyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagang tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa tumaskutanan karon nga buntaga mga higala. Tropical depression nga si Wilma nahimutang karon sa 245 kilometros silangan sa Burungan City sa Eastern Samar. Straight to the point. Posible kining mo landfall sa Eastern Visayas o sa Dinagat Islands karong gabi o ugma sa buntag. Straight to the point. 18 ka mga probinsya sa Visayas ug Mindanao gipaubos na sa tropical cyclone wind signal number 1 gikan sa Pag-asa. Straight to the point. Dili ta mo kumpiyansa mga kaigalan ha, nanatay signal mga kaigsunan kagahapon pa. Ang Pag-asa ni pahimangno nga bisan og hinay-hinay ang hangin ni ining maong bagyo. Dili angay mo kumpiyansa tungod sa taod-taod nga uwan nga dala ni ining maong bagyong si Wilma. Straight to the point. At nagpagtagad lubutaga sa atong pagmanuban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang face-to-face nga klase dinhi sa Sugbo gipang suspenso karong nga adlaw tungod sa epekto ni ining bagyo nga si Wilma. Straight to the point. Og samtang ang mga biyahe sa barko gikan sa mga pantalan sa Sugbo paingon sa lain-laing destinasyon human ang Northern og Central Cebu gipaubos na sa signal number 1 tungod sa bagyo mga higala nga si Wilma. Straight to the point. Ang mga biyahe paingon sa lain-laing mga lugar gipugnan mga sukid ug paminaw. Tagatanig pagtagad lubutagas to panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin mga sakop sa forensic unit sa kapulisan nanguha og mga swab sample sa mga sakop sa pamilya sa mga na-missing atol sa bagyo nga si Tino. Usa ka buwan og usa ka adlaw na karon ang milabay mga higala human sa bagyo nga si Tino. Straight to the Wa point. pa mahuman ang clearing operations og ingon man mga higala ang pagpanguha og mga samples sa mga parente, immediate family sa mga na-missing atol sa mao nga bagyo. Straight to the Kini point. aron dunay makumparar sa higayon nga makit-a na ang patayng lawas sa mga na-missing sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Subo o sa ubang mga lugar. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pamanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ni resign nga sakop sa Independent Commission for Infrastructure nga si kanhi DPWH Secretary Rogelio Singson niawhag sa mga magbabalaod nga mopasar og balaodnon aron mohatag og dugang ngipon sa ICI. Straight to the point. Medyo dili katuuhan ni mahigalag naunsang hitabuan nganong ni resign na mahigala si kanhi DPWH Secretary Rogelio Singson. Straight to the point. Siya ra ba mga higala sa akong nailhan diha sa ICI with due respect sa uban. Ang akong nailhan nga medyo credible diha unta pagsugod yun si Mayor Benjamin Magalong o kini mahigala si DPWH Secretary Rogelio Singson. Siya mo'y secretary sa DPWH panahon mahigala ni Presidente Noynoy Aquino. Straight to the point. Nya kalit lang mga kaigalaan miingon nga mo resign siya kay tungod kuno sa iyang pangidaron. Ay medyo makalingo-lingo man ta ini mahigala. Murag pariha raman ni sa mo resign sa trabaho ba nga di yung isulti kay nga resign ka lagot kay ka sa imong kauban, lagot kay ka sa manager, lagot ka sa imong supervisor, wa na ka kauyon. Inig-resign mo inday kay bagin ingon yo ka nga salamat sa mga ako nakatunan.
sa opportunity nga imong gihatag nga sa dihan nagtrabaho ko nindot kaayo daghang kog nakatunan unya ako magamit ngadto na sa kong panarbaho sa uban. Kini kang Singson way kalainan pinaingon mahigala nga tungod sa pangidaron, protection sa iyang health o sa iyang family, mo kuno nga ni-resign siya. Pero medyo basig tinuod ba pod gamay deken nga tungod sa iyang pangidaron, protection sa pamilya kay medyo na stress siya ni ining ICI. Atali pagtagad rubutaga makigalaan. Medyo na stress siya ni ini mga higala kay unsa ba ni nga muraman og unsa ba ni Independent Commission for Infrastructure? Independent gyud kaha or angan ra independent? Ato lang ni agi katawa mahigala kay si Romualdez di man tumusugot nga imbitaron og asa dapit nga imbitasyon. Pero kay ICI may imbitar okay siya apan ni request og executive session. Wa na gitay transparency ini. Ang Senate Blue Ribbon Committee nga gipanguluhan ni Lacson wa na mag-imbestigar ambot og kanus Asia Mauricio. Human si Lacson ni balik mahigala isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee kausapan na kahiring dayken. Straight to the point. Kausapan na kahiring. Unya ang Independent Commission for Infrastructure wa mga higalay transparency sa hearing. Kaya wa gani i-live stream. Yan ingon naman to nga i-live stream na pero magdepende pod sa ila mahigalang i-imbitar. Ang imbitaron mo request gani nga di lang ta mag-live stream kay mag-executive session lang ta. Labi na pag adtong Romualdez, ingon Romualdez nga di ko magpa-live stream, pagkahuman mga kagilaan ingon pod niya sige okay, executive session mo gusto okay. Live stream na matod pa mahigala sa ICI mag-live stream sila pero kung mo request gani, ang imbitaron nga dili magpa-live stream, labi na kato sa Romualdez nga di lang ayon lang i-live stream okay po sila. Onya si Sandro Marcos nga gipasanginlan sa mahigala ni Saldico. Kay ingon man Saldico do na po dia insertion Sandro Marcos oy. Permiro perting pamakak mga higala karon na man sa record na mag-insertion di pila ka bilyon. Anito nga kunuhay dito sa Independent Commission for Infrastructure apan ni request gihapon og secret nga hearing. Dili sa gusto nunay mga makabati, dunay mga makakita, ingon dayon mahigala nga okay motunga ko pero why kamera. Sa ning kalakiharon so pagkawagtang ni Mayor Magalong og karon ni-resign mahigala si DPWH Secretary Rogelio Singson nga siya ra ba untay ginasayod gyud ni kay Secretary kagos DPWH na ikaw ginasayod sa pasikot-sikot sa sulod mao gi expert unta kung doon na mahigala yung mga irregularities sa transaksyon sa DPWH. Ni-resign man mga higala unya ang iyang rason sa pag-resign tungod kuno sa iyang edad. Ngano man sa mo resign o man sa mo kuandaan day pagsugod pa lang. Karon tuiga man ang gisugdan ang Independent Commission for Infrastructure. Unya karon tuiga pod sa mo resign tungod sa edad. Ang mga tao mahigala nga lingo-lingo. Medyo murag lahi ning kalakihay. Unsa ba ka mga higala do na ba kay mga mando nga dili kaya mahigalang tunlon ni DPWH kanhi Secretary Rogelio Singson? Straight to the point. Monay dakong pangutana mahigala, naabay ipabuhat nga dili kayang tunlon? Straight to the Kay point. kini mahigalang pag-ingon niya nga mo-resign siya tungod sa edad, ni pasingit mag-istorya nga maayo og naagyon tay balaod nga kanang magpalig-on aning ICI. Kay kining ICI dili man ni sa usa ka Republic Act, usa man lang ni mahigala usa man lang ni kakamanduan ni Marcos. So ang nagmugna ining ICI si BBM, mo'y nagmugna ana. Mo'y nag-investigar kunuhay. Di si Marcos mahigalang junior mo tunga sa dito total naghimo aning ICI ako mang papa. Gusto mo tatang masayod ba nga ang pasangil ni Saldico 50 billion ang kang Sandro. Kamauna na ni bata sa bata pa na. Kamauna na yung insert. Ang samahan mahigala 100 billion, ang anak mga higala nasugod-sugod o 50 billion.
Kinahanglan ning iagi katawa-katawa mga sukid tig paminaw permiro may pagpamakak mga higala nga why insertion. Pag ingon pa sa liko di amay ebidensya, niang ko na nga naay insertion pero ang labot ana kana lagos si Pangandaman, kana lagos sila si Lucas Bersamin, kana si Adrian Bersamin, sila si Jojo Cadiz o si Ulaybar wa gilabot si BBM. Ya karon kang Sandro ingon mo na poy kang Sandro, Permiro nang himakak sus pagsusi na may resibo gyud ay aguroy kamaon naman sa di ay si Sandro. Gusto mga tao masayod ba inigtungang Sandro dito nga ma-question gyud sa ani kay na may insertion. Wa ingon Sandro nga off the record lang way kamera. Ang Independent Commission for Infrastructure dali kayo mahigalang ni paong sa ilang mga kamera. Ana si Paulo Duterte giimbitar na wa na gyud ni Paulo di na lang gyud kumutunga ana. Pagtagad robotagas tuban-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Diri mga kaigalaan sa lower house of Congress, grabiha sa mga congressman oy. Grabe mga insertions mahigala, grabing wa na kunuhay tuod ngan pork barrel pero ginganlan man allocables og non-allocables. Sa Subo lang daan ng mga congressman, tanan congressman binilyon ang ila mahigalang gikan sa 2023 nga hantod karon tuiga. Straight to the point. Anya ang top 1 gyud mahigala sa mga congressman nga sa binilyon mao gyud mahigala si John Peter Calderon 14 billion gyud nga flood control project. Niliniga no? Nyahain man na gusto namang pangitaon asa man na dapat ron. Lakip na mahigala ang mga congressmen nga pati daghanag issue. Wa gyud mahigala si Lote sa Senate sa ilang Committee on Ethics dito sa Ubos Balay Balaoranan. Ang nisulti mga higala labot sa anomalya mao ay unang gisilutan nga kana mao si Kiko Barsaga. Sumura kang makaingon nga sa Kongreso di ay kini mga congressmen bahala nagkinawatay hilom ka lang okay ra. Kay ang musaba mga higala maoy masilutan. Sama ni Kiko Barsaga, saba man, may sigig tagaw-taw nga dili ni maayo. Grabing kinawatay. Ikaw may silutan. Tuod man, suspendido na og 60 days. Kini si Barsaga, gumikan lang. Unsa may sa ni Barsaga, tungod sa iya mahigalang pag-istorya og tungod sa iya mga post. Mao na iyang sa. Pero kato mga kawatan nga mga congressman, ang tudon wa masiluti. Unya sa ilang pagsilot ni Barsaga, maingon pa gyud nga ilang giproteksyonan kuno ang ilang integrity. Unsang klasiha sa integrity? Giproteksyonan ang integrity nga ay lagi isulti. Mao ra gina. Kani pagtagad robotagas sa manuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang mga local issues diri sa Kapitolyo ato sang balikan mga kagalaan kay doon na mga mag-request nato nga nagsige naman tag issues national nabiyaan man nato ni mga local issues atong balikan sa mahigala ni mga issues diri sa atong Cebu Provincial Capitol. Doon ay tulo ka mga buildings atol mga higala sa milabayng administrasyon. Nigastog 50 million pero wa gyud magamit in taon nilekin pastilan. Ang kuha karon mahigala maunay niingon na unsa naman ang kalakiha. So okay na ang komisyon ato kung tinuod man galing ning dunay komisyon kada project. Tiba-tiba ang komisyon, tiba-tiba ang kontraktor pero ang building wa magamit. Bahala di magamit ang building basta tiba-tiba. Straight to the point. Aron buntaga tagantad ni pagtagad sa mga higalas tuman-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Lakip point. ang biyahe mahigala ni kanhi Gobernador Gwen Garcia dito sa Russia. Apil pod nga gi-take up na karon, gipagawas karon sa kuha nga dunay irregularidad. Straight to the point. Abi na kog suroy-suroy sa Sugbo, suroy-suroy Russia man sa diay. Lakip mga higalang isyu sa Sea Ambulance o ang pag-uniforme sa SWAT ni Pambali 4 ato sa ngisgutan. Kay kini mahigala mo gihimo mga kagalaan nga basihanan nga gipasakaan na pog kaso si Pambali 4. Saba kay sa mahigala nganong doon na si ambulance. Ang kamutis mga sukid di paminaw, ang proseso kuno wa pa mahuman. Ang mga papilis mga kagalaan wala pa magkumpleto pero ang si ambulance kumpleto na nakita na. Gusto ining ilang
uban mahigala kumpleto ang papilis, wa mahigala makita ang proyekto. Mga ghost projects, ini mga anad o mga ghost projects, mupalag na kung naan na ang project niya, wa pa makumpleto ang dokumento, apirting kisi-kisi. Kaya naanad sila nga kumpleto ang dokumento, wa ang project. Kini uban pang mga iskutanan niyo mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado